This is 98.9 DYUP Sugbo, the official campus radio of the University of the Philippines, Cebu. DYUP Sugbo operates 3 hours and 30 minutes daily and is streamed online on DYUP Sugbo, our official Facebook page, and on DYUP Sugbo, UP Cebu's YouTube channel. Our radio booth is located in the radio room of the College of Communication, Art and Science undergraduate building at the University of the Philippines, Cebu, Guerrero Avenue, Lahog, Cebu City. DYUP Sugbo is operated and maintained under the management of Gwyneth Antina, Station Manager, along with Gabriel Emmanuel Sulamo, Assistant Internal Station Manager, and Rain Isabel Filizarta, Assistant External Station Manager. DYUP Sugbo is technically managed by its technical committee under the supervision of Caleb Josh Berandoy and Yeda Marie Lambujon. The technical heads, DYUP Sugbo's programs are produced and curated by the programming committee under the supervision of Franz Pauline Aberilla and Jared Owen Eagle, the programming heads. DYUP Sugbo's official Facebook, Instagram, X, TikTok, YouTube, and Spotify accounts are run by the publicity committee under Steffi Erika Gaki and Stephen Cuevas, the publicity heads. DYUP Sugbo's records and documents are managed by Ritricia Llagas, Secretary. DYUP Sugbo's Executive Committee, Technical Committee, Programming Committee, and Publicity Committee are under the supervision of Sir Maurice Chete Villaester, DYUP's advisor. DYUP Sugbo 98.9, Kauban Nimo, is now signing on. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, tewas ng sirangalan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa manlulupi, di ka pasisingil, sa dagatang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, may hinatang tula, kawit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nagtitingin, ang bituin at araw niya kailan pa may di matitingin, lupa ng araw ng warhabit pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo.
great surprise. Ride the airwaves and come realize. There's a lot to learn and much to see. Come be updated here in UPC. Turn your radio on and find your way. DYUPC to save the day. DYUP, Kauban mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP, Kauban mo. DYUP, Kauban mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP, Kauban mo. If the world's heavy, don't give up. Raise your voice, find and do it stop. Yes, we hear you, you are not alone. Radio's not dead, yes, we are on. DYUP Kauban mo. Bisan asa man kamo ato, music o balita nga ba? Ati akini paras imo, maski ikaw lang usa. Daghan o bisag asa. DYUP di kabyaan, andam kang pagsilbihan. There's a lot to learn and much to see. Come be updated here in UPC. Turn your radio on, you find your way. DYUPC to save the day. DYUP, Kauban mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP, Kauban mo. DYUP, Kauban mo. You will never be alone. Bringing you the hottest, latest in the zone. DYUP, Kauban mo. Kauban mo. Kauban mo. Kauban mo. DYUP, Kauban mo. Live on air from the University of the Philippines Cebu Radio Booth in service of the people. This is 98.9 DYUP Sugbo, Kauban mo. Maayong adlaw UP Cebu. I am Omi Igon. And I am Mike Navales. You're listening to Sayayo UP Cebu. The beat of campus, the pulse of news. For the headlines, Cebu to still experience rainfall despite Ferdy exit. PNP on manhunt for Harry Roque after contempt citation. WHO warns of Mpox spread as DRC faces a limited testing. Alas Pilipinas coach Frigoni anticipates pretty difficult campaign in FIVB Men's Volleyball Championship. Student athlete Bethany Talbot discredits Burgess sa UP claim. Today is September 16, Monday. Time check, it's 10:30 in the morning. Good morning mga iskolar ng bayan ug sa atong fellow listeners both online and on demand. Good morning UP Cebu! Class suspension is official, but alas, here we are and happy to be here. Might I add? Indeed, Mike, no? And the weather has not been lacking good this past few days. So, mga isko-iska, make sure to stay safe and dry whenever you are. Tinuod, the winds and rain are as unpredictable as the stories we have for today. Now for our top stories. Cebu to still experience rainfall despite Ferdy exit. Despite the tropical storm Ferdy having already exited the Philippine Area of Responsibility or PAR last Saturday, September 14, the weather in Cebu City still remained unfavorable. Due to the persisting harsh weather conditions, the Cebu Port Authority or CPA postponed sea trips to and from Cebu until the strong winds and rain settle. According to forecasts from Pag-asa, the weather in Cebu today will be mostly cloudy with a chance of rain showers and thunderstorms.
For the national news, PNP on manhunt for Harry Roque after contempt citation. The Philippine National Police or PNP has now engaged in the search for former presidential spokesperson Harry Roque after the House of Representatives cited him on September 12 for contempt over his alleged ties to illegal Philippines offshore gaming operators or POGO. Roque has repeatedly disregarded multiple summonses from a joint House panel investigating the case that prompted them to issue an arrest warrant against him. The PNP is continuing its efforts along with other law enforcement agencies to locate Roque and ensure his rapid apprehension. Santa Rosa City Representative Dan Fernandez, co-chair of the Quad Committee, said that no one is above the law and they will not tolerate anyone defying the authority or Congress or evading accountability. For the international news, World Health Organization warns of Mpox spread as DRC faces limited testing. Here's Christine Peroy with the news. The World Health Organization has flagged the Democratic Republic of Congo for its limited capacity for testing of Mpox, despite being the virus's epicenter. According to WHO, due to inadequate access to laboratory facilities, only about 40% of suspected cases in 2024 have been tested, a slight improvement from just 9% in 2023. Among those tested, around 55% have returned positive results, underscoring the urgency in the situation. Several European countries, along with the US and Japan, have pledged support to bolster the DRC's testing and containment efforts. Nonetheless, the WHO still urges that the international assistance needs to be ramped up to prevent further spread. Global health officials emphasize the need for vigilance, as the lack of widespread testing in remote areas poses a significant risk of an unchecked outbreak, potentially spilling over into neighboring countries and beyond. Sofia Peroy, gikan sa DYUP Sugbo, Kauban nimo. Don't leave just yet as we will be having Gwyneth Tinga as our guest for today. Stay tuned mga Eskolarang Bayan! You have a brilliant idea to make a positive impact? Tulad ng automated audio learning platform o digital museum, o kaya isang academic collaboration app? Calling innovators, entrepreneurs, and inventors na may passion for driving positive change. Red Bull Basement is back for 2024. 40 teams, thousands of ideas, and one world final sa Tokyo, Japan. Enter your idea to develop your business plan accelerated by AI technology for a chance to get advice and input on your development from experts along the way. An idea that starts in your dorm room can help millions of people. You really do have the power to change the world. The world is waiting for people like us. Tatay, hindi ako nalulungkot. Hindi rin ako nagugutom kasi kasama kita, Lola. Bago umalis si nanay para magtrabaho, nagiiwan muna siya ng breast milk niya para maibigay mo sa akin, Lola, pag nagutom ako. Pati pagkain may nakahanda na rin. Minsan nga ikaw rin po ang nagluluto para sa akin. At syempre, naglalaro rin tayo. Lola, bukas po ulit, ha? And now we're back. You're still listening to Sayayo UP Cebu. Time check, it's 10:35 in the morning. And now we're very honored to welcome our guest for today, DYUP Sugbo's very own station manager, the one and only Gwyneth Tinga. Welcome to Sayayo, Gwyneth. Welcome, Gwyneth. Hello, thank you for having me today. So, first question lang, no? How was the process of organizing DYUP Sugbo for this semester? I think makasay ko nga it's not hard because naka-establish na og system from the previous academic year. So more on pag-polish na lang and pag-make sure nga masunod ang mga system, and if naabay need i-improve kay with the other officers kay i-improve rapid siya. Alright. So now that we're really on air natin, Gwyneth, what can the scholars look forward to our DYUP Sugbo this year? I think dili sure. I think nga naa-jud tay maabangan no nga mga new programs. Abangan na nato kay if nakita mo sa mga schedule masi nga same ra siya from the last academic year, pero for sure nga there's something nga we have for all our scholars. And except sa amo ang radio programming kay we're also planning to have
a lot of coverages, especially nga daghan man jud events here sa UP kay mga best org din nato ang mga schoolmates diri. So if you missed our week of welcome nga coverage, kay there will be more, especially sa upcoming na 1081 exhibit. Alright, with all that being said, no, just a dispo check lang. How do you feel now nga nibalik na jud ang DYUP Sugbo live? Very happy because kay replay ra ba ta pag August, true. and supposedly kay mag-live na ta pag September 2, but na-push siya and now pa ta naka live nga September 16, pila po na siya kade. So very happy nga we're really back on air. So, unsa mo maingon nimo ani may unsa mohang insight from this? It's very refreshing, guys. Like as a freshman and in my first experience here at DYUP, it's my honor to like be one of the people who welcome the Eskwela ng Bayan to the comeback live broadcast after the 2 weeks suspension of it supposedly airing, which was September 2. And now we are officially on air, mga Eskwela ng Bayan. So be in touch with us in this process, in this whole semester process. Okay, ikaw kuya, what's your insight? Now that we're really live, no, and supposedly guy dili unta ta mag-live karon tungod sa sudden announcement sa suspension, but we still pushed through sa atong live broadcast because that's what we are for, man, di ba? Mamo na atong purpose diri sa campus radio nga even though there are circumstances or mga unforeseen nga events, kay we still push through to serve fresh and timely news, di ba? And with that being said, no, thank you so much sa atong guest, Gwyneth Tinga, our very own station manager. Thank you for gracing our program for today. And now for our latest updates in sports. Alas Pilipinas coach Frigoni anticipates pretty difficult campaign in FIVB Men's Volleyball Championship. Tay Lim has the report. Alas Pilipinas coach Angelino Frigoni is getting ready for a tough campaign at the 2025 Men's Volleyball World Championship. The national team seeded in Pool A will face opponents including world number 15 Iran, number 20 Egypt, and number 24 Tunisia. Despite the pressure, Frigoni remains optimistic and emphasized the importance of both hosting and participating in the World Championship. The World Tournament is set to take place from September 12 to 28, 2025. Tat Cesara, the Philippine National Volleyball Federation president, is confident that the Filipinos will once again showcase their hospitality in hosting the World Championship next year. Fernche Lim, DYUP Sugbo, Kauban nimo. For the latest chicas in the world of entertainment, student-athlete Bethany Talbot discredits Burgess sa UP claim. We have Shanley De Guzman for the details. UP women's football team member Bethany Talbot posted a TikTok video responding to a comment made by a netizen claiming that she is a Burgess na nasa UP. Talbot shared that she comes from a middle-class family, her father a retired senior citizen, and her mother an OFW working to support their needs. The student-athlete went on to explain that her contents were sustained from her being a working student. She added that she passed the UPCAT but was given admission as an athlete, allowing her to be the first in her family to enter the state university. Talbot ended the video by acknowledging the shortcomings of the Philippine government in making free education more accessible. Shanley De Guzman, DYUP Sugbo, Kauban nimo. For the recap, Cebu to still experience rainfall despite for the exit. PNP now on a manhunt for Harry Roque after contempt citation. WHO warns of Mpox spread as Congo faced limited testing. Alas Pilipinas coach Frigoni anticipated pretty difficult campaign in FIVB Men's Volleyball Championship. Student-athlete Bethany Talbot debunked Burgess sa UP claim. And those were the top stories for today's broadcast. Unsa may na-feel ni mo ron, Mike, nga ning debut na jud ka sa SAI-IU UP Cebu? I'm very honored, Your Honor. Pero seriously, kuya, it's it's a great privilege for me to be here, to be with you in this debut program of the live broadcast nato.
And it's very very awarding pod nga naay mga probies nga very inspired pod to be here with us nga more na atong members karon sa atong institution nga DYUP Sugbo. And talking about it's almost Christmas mga eskolar. Only 100 days to go. Pasko na. Alright, and once again, this has been Omi Igot and Mike Navales. Thank you for listening to Sayayo UP Cebu, the beat of campus, the pulse of news. You've been listening to 98.9 DYUP Sugbo, Kauban nimo. Tuyog sa hangin na di mapukan, bidungang kasikas ning akong tughan. Padayon lang, pista sa langit, Pasko sa ulan, bakos kasakit nga di madunggan. Padayon lang, bundak hulan, gilang handos biran, lungsi ako sa luha ning Pasko sa ulan. Ugma sugatong ko ang kamatuoran, gawa na yun kita. Wow, wow, pusa, bundak ulan, bundak ulan. Pista sa langit, basa ka parol, wala na'y kasakit o guway ka kuol. Pusa, padayon lang, bundak ulan.
Ngayong 6 months na ako, araw-araw mo akong binibigyan ng pagkain habang patuloy ang pagpapa-breastfeed mo sa akin. Pero minsan, hindi mo alam kung ano pa ang ihahanda mo sa akin. Kaya pumupunta tayo sa health center para magpaturo ng paghanda ng complementary food na pwede mong gawin. Ang dami nilang itinuro sa atin. Ang healthy ng luto nyo, Nay! Puno ang kadalanan, umalipayon nga mga suga, ug ang tanang katawhan, nangandam na sa tunay pagmaya. Ninang-ninong, ang aginaldo ko, ninang-ninong, karon nga bahas ko, ninang-ninong, ang aginaldo ko, dawaton ko na, ug magamit ta, malayo ta sa kasalya, nilintak na atay nakawon na, ang maluluwas daw, Pasko, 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 oh, oh, Pasko, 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 na. Pagkabigo sa mga tagbalay, iya-iya na silang hikay. Daghan manghanda o gamay, maghiyo sa taog maglipay. Ninang-ninong, ang aginaldo ko, ninang-ninong, karon nga bahas ko, ninang-ninong, ang aginaldo ko, dawaton ko na, ug magamit ta, malayo na sa kasalya, nilintak na atay nakawon na, ang maluluwas daw, Pasko, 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 oh, oh, Pasko, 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 na. Ninang-ninong, ang aginaldo ko, ninang-ninong, karon nga bahas ko, ninang-ninong, ang aginaldo ko, dawaton ko na, ug magamit ta, malayo ka sa kasalya, nilintak na atay nakawon na, ang maluluwas daw, Pasko, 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 oh, oh, Pasko, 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 na. Pasko, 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 oh, oh, Pasko, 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 na. Ninang-ninong, ninong-ninang, ninang-ninong, ninong-ninang, ninang-ninong, ninong-ninang, ninang-ninong, ang aginaldo ko. Asa man paingon ang atong mga driver nga labaw na nanginahanglan og panginabuhian ug atong mga kaigsoonang commuter nga nagsalig nila. Sa usa ka progresibong nasod, dili dapat makalimot og para asa o kang kinsa ang tinuoray nga paglambo. Padayon ta sa pag-auhag ug Padayon ta sa pag-auhag ug pagsalmot sa matinud-anon, patas ug malambuon nga sistema sa transportasyon nga makatabang sa tanang Pilipino. Lakip na ang mga tradisyonal nga jeepney drivers ug small operators nga naghatag og barato ug abot kaya nga transportasyon sa pipila na katuig. Ayaw kalimot, ang laban ng tsuper ay laban ng commuter. Ayaw kalimot, ang laban ng tsuper ay laban ng commuter.
Kini usa ka pahinumdom gikan sa Kauban sa Masa. DYUP Sugbo, Maayong adlaw Kauban mga nimo. iskolar ng bayan, Sugboanon ug sa tanang tigpaminaw. Kini ang Kauban sa Masa. Magkuyog na sabta karong adlaw sa atong bag-ong tulumanon sa pagduki sa katilingban ug pakikinabi sa katawhan. Kita, Kauban sa Masa, para sa masa. Live on air from the University of the Philippines Cebu radio booth. Para sa pag-alagad sa katawhan, kini ang 98.9 DYUP Sugbo, Kauban nimo. Maayong buntag mga eskolar ng bayan, Sugboanon ug sa tanang tigpaminaw. Adlawng Lunes karon, ika-16 sa Setyembre, tuig 2024. Magkuyog na sabta karong buntaga sa atong bag-ong tulumanon sa pagtuki sa katilingban ug pakiginabi sa katawhan. Kita, Kauban sa Masa, para sa masa. Kini si Kaubang Zen, kauban ninyo sa paghihimamat sa lain-laing representante sa mga organisasyon, unyon ug uban pang sektor sa katilingban. Ug kini si Kaubang siya ang inyong makuyog karong semestre sa pagbalik sa Kauban sa Masa dinhi sa DYUP Sugbo. Sa pag-iri makausab sa atong programa, madungog nato ang mga nagkadaiyang kampanya sa matag sektor. Ug karong adlaw, mao kini ang uluhan sa mga balita. Organisador sa kabus nga taga-Dakbayan, giharas sa AFP-PNP. Aktibidad sa martial law exhibit, gipangandaman sa mga organisasyon. Leader sa Cebu Urban Poor Women's League, gitarget sa harassment ug pag-surveillance sa mga puwersa sa estado. Aniya si Ann Cassia sa report. Giharas ang tigbababa sa organisasyon sa kabus nga dakbayan sa mga miyembro sa Armed Forces of the Philippines ug Philippine National Police ni aging semana. Kani atong ika-10 ug ika-11 sa Setyembre, tulo ka lalaki nga kunuhay gitrabaho daw sa Veco ang miabot ug gikatahuang nangharas dito sa mismong balay ni Bebe Aler ug sa uban pa niyang mga silingan. Kining mismong insidenteha nagpasabot na ang kining mga puwersa sa estado moaksyon na og pagpanghadlok, haras, red tag o paglapas sa tawhan ng katungod aning mga aktivista ug mudamay pa sa mga sibilyan. Matod pa sa konseho sa mga estudyante sa UP Cebu, kining insidenteha nagpasamot sa militarisasyon sa atong kanasuran. Dungag nila, mahimo sag madili mahiluwas ang atong isig ka estudyante sa mismong eskwelahan tungod sa kahadlok na gibuhat mismo anay mga puwersa sa estado human sa pagpatungan sa UP-AFP Declaration of Cooperation. Kini si Ann Cassia, DYUP Sugbo, Kauban nimo. Ang adlaw sa paghandom sa balaod militar nga giorganisya sa UP Cebu, puno ang mga kalihukan sa 1081 exhibit. Aniya si Atina Kidlat sa report. Samtang nagkaduol ang paghandom sa balaod militar karong Setyembre, ipangandaman ang pagpasidungog sa kinabuhi ug sa mga sakripisyo sa mga biktima sa martial law pinaagi sa 1081 exhibit. Kining upat ka adlaw nga paghandom magsugod sa unang programa sa napulong siyam sa Setyembre nga ipahigayon sa Administration Building. Sa samang higayon, ang multimedia ug art exhibit ilusad sa UP Cebu Museum of Culture and Arts. Sa pagpakita sa mga artwork na nagpahayag sa kasinatian sa Pilipinas ubo sa rehimeng Marcos Sr., adunay usa ka panawagan para sa mga artwork sa 1081 exhibit karong tuiga. Uban sa tema, tagubtob sa kamatuuran, remember, reveal, resist, ang matag contribution maghandom sa pakigbisog sa mga Pilipino ug mahitungod sa kasinatian nga kinahanglan hinumduman. Sa lawak sinihan, magsilbing dedikasyon ang mga salida sa paghinumdum sa panahon sa martial law. Kining tanan nga mga panghitabo ang magsilbing pamaagi sa pagpadayag sa kamatuuran ug pagsuko sa mga pwersa sa rebisyonismo. Kini si Atina Kidlat, DYUP Sugbo, Kauban nimo. Ug mao kato ang mga init na balita na adunay kalambigitan sa mga nagkadayang sektor.
Sa pagkakaron, atong paminaw ng ilang mga kasinatian o kampanya pinaagi sa hingpit nga panaghisgutay kauban ang batakang masa. Karong adlaw, atong madunggan ang mga giandam sa kauban sa masa karong semestre, pinaagi sa pagpaila sa atong mga bag-ong kauban sa programa. Ila-ilahaw nato ang atong mga kaubang tigpamaba nga si kaubang bench ug si kaubang han diri sa kauban sa masa. So, maayong buntag kaubang bench ug kaubang han. Kumusta man mo karon? Okay, perfect. Sige. So, since naa naman ta diri karon kay magstorya ta about sa kauban sa masa. So, unsa di ay jud ang kauban sa masa kaubang siya? No, kanang grabe jud kaayo from the name itself kauban sa masa. Kay kanang dara na to ma-delve ato ang self nga makighalubilo dili lang sa kanang mga katawhan nga sulod sa atong universidad, kundi mo go beyond ta sa atong universities kay tuod sa permentation na ako iingon guys kay it really would kanang give kanang importance to me ba nga kanang ato ang learnings kay dili ra gyud siya limitado sa ato ang mga universidad di ba kaubang Zen unya karon sad sa kauban sa masa kay dili ra gyud kita ra ang makigtabi considering atay mga freshies kaniya oh my god I'm so excited guys thank you kaayo and kanang makita sa jud nato sa atong mga bag-ong host no nga kanang grabe jud kaayo ilang dedication nga kanang mo appeal sa kauban sa masa. Karon subay sad ana kay ganahan sad mi makahibaw sa inyo ang perspective kung unsa di ay ang kauban sa masa and why would you want to kanang join kauban sa masa. Magsugod ta ni kaubang Han. So, para sa ako ate, no, sa akong perception lang sa kauban sa masa, I think it's a very good avenue for us to talk about societal issues. And para sa ato isip mga eskolar sa universidad, eskolar ng bayan, it's very important manggod to position ourselves ug makita nato kung aha taga barug o unsa ato ang baruganan sa ato ang komunidad. Sakto jud no. Not just that, ato sa paminawon ang perspective ni kaubang bench. Ako na sad. Yes. No, sorry. Para na ako ang kauban sa masa kay of course as scholars ng bayan ang ato ay yung manang main point or ang ato pag-eskwela kay para sa bayan. So it's important nga makibaw ta kung kinsa atong unsa atong gipang eskwelahan for, di ba? Kay kung kita kibaw kung unsa ilang mga disposition sa society, unsa man atong mabuhat after to graduate, dapat makibaw jud ta. Diba? Kay mo balik jud beta nila. Mo jud like what is learning if it's not for the service of the people or in service of the people, diba? Mo na nato diri gamito nato ato mga skills, atong mga tingog kana ato pong mga na-learn pod sa atong lahi-lahi nga mga klase i-apply nato sa pagtabang nato sa masa. So mausad na kanang diri kay makauban jud tag lahi-lahi nga mga sektor. So daghan tag mahimamat nga mga tao nga dili lang diri kutob sa university kundi naapod sa mga labor sector, sa peasants, sa urban poor. Daghan jud kay tag ma-learn from them nga dili lang pud matudlo diri sa universidad. Mo nang dako jud kayo og dako jud kay tag makuha diri sa kauban sa masa nga mas lawom nga pagsabot gud sa ato ang society jud as a whole. Mosad na kanang magstorya ta karon about sa itong mga learnings diri sa KSM. So since kita kay mga naka-host naman ta for one semester, ato i-share sa ila kung unsa ang ato mga nakuha jud. So ako musugod ko nga ako jud nakuha diri sa kauban sa masa kay mas lawom jud nga pagsabot sa lahi-lahi nga mga problema sa atong different jud nga sectors in society kay pag interview gud nato sa atong mga guests, for example, kana mga organizers sa peasant sector, sa labor, kay muhatag mo gud sila kanang hard jud kay nga data like facts jud ba nga kanagong makaingon ta nga hala wala lagi ni gitudlo sa among klase or like mas grabe lagi ni ang kaning ilahadjong experience kaysa sa unsa atong na-learn kay even if makasabot ta sa microeconomics sa macroeconomics di magud nato makita ang like clear jud nga state sa mga tao unless if makihimamat jud nato ang kanang mga naa jud dito sa sector themselves. So mo to kanang naka-realize ko nga
grabe jud kay ang problema nga giatubang sa mga tao. So for example katong nakastorya ta with the women's, di ba? Katong si Ate Hari. Oh my God, I miss si Ate Hari. Katong time nga na 1 billion rising inana kay naka-share siya og kanang details or data jud on katong violence against women nga statistics, diba? Nya nakita nato nga like it's really very prevalent right now, and even if kanang di kay siya nato madunggan na kay mga issue kay it's consistent to the eye unya, it really needs attention jud. So mo na like we really learn a lot sa Kauban sa Masa nga ma-apply jud nato sa atong pag-eskwela, of course. Unya mas maka-empathize jud ta sa mga tao kay makita man nato nga dili na sila kutob sa kaning level of like surface level lang ilang problema, kundi it's really deep, it's really a systemic issue nga really needs to be resolved. So ikaw Kauban siya unsa man yung mga learnings pod? Sumpay sad sa giingon ni kanang kaubang Zeno, I actually agree kay dili ra gyud like sila Ate Hari ang ato makuan like sa women's na sector, pero daghan jud siya like as in wide jud siya kay di ba makita sad nato sa mga kanang media outlets nga kanang dili jud tanan nga mga panghitabo nga mga oppressive nga actions kay mabalita jud siya ba ya mahatag jud siya og intact jud yung details kay let's not kanang sugarcoat nga kanang ang notion jud itself do nga kanang lahi man jud ang perspective sa nag-report ka lang kung dili jud ka maminaw sa kanang mismo jud nga kanang apektado, like for instance ay mao ni akong pagsabot pero sa ilaha di ay kay lahi like in a deeper level gyud siya, mura lang ang ato makita sa uban nga kanang mga media or like atong mapaminaw kay it's just a tip of an iceberg and there are still much more to figure out and to venture. That's why we really encourage kanang ang ato ang mga kanang people from like the urban poor sa Batakang Masa nga moari jud diri kay para jud kanang makigtabit na nila personally like unsa jud ang nahitabo, unsa inyong na feel ana kay kanang karon no considering sad nga pasista sad kaayo jud ang ato ang government karon niya ang anak pa jud sa diktador ang naglingkod, guys. It's not giving good kay kanang legit imagine ingnan ka nga kanang ang rice kay mo 20 pesos na siya. Asa naman na? Oh my God! We're waiting for it, Mr. President. Nya, actually sad no, dili sad ka na ang ato ang kanang makuha diri sa Kauban sa Masa, pero kanang in regards pod with our academics kay naaman sa jud tay mga subjects nga ma-connect gali nato nya kana sad usa na siya ka outlet nga kanang dili ra ang maminaw sa atong Spotify, sa ato ang Facebook Lives, or even here nga ato ang mga colleagues ang ato ang kanang ma-sharean sa atong insights, but rather ang ato ang classmates itself nga more gali siya domino effect nga ay mo share ko ani sa akong knowledge niya sila kaya lang maka-empathize sa gyud sila kay truly man jud nga mao jud na ato ang makita. Imagine mo ari ka sa kanang eskwelahan kay kanang mo pliti lang ka, for instance like the jeepney phase out kay mingon sila nga ang minimum daw 15 pero iga-pliti nimo kay di ba supposedly kay 12 or 11 just because you're student, pero bisan pangayuan kag ay ni 15 gihapon nilang kwaon, guys. Noy na jud kay ko sa niya kaduha pa jud ko kanang sakay. Experience jud kay na niya day. Mer mo jud ni mo niya. Okay. Ana jud siya nga kanang level nga kanang instead nga kanang mo accept na lang jud ka nga kanang ay ingon ana makita jud nimo kung unsa jud ang problema with respect to ingon ana nga situation kay although imo siyang tan-awon gamay ra siya, pero when you ari sa Kauban sa Masa you would understand. Sorry kasi spot girly. You would understand yun kanang the issue behind that. So kanang isa na ka example nga kanang dili ra gyud siya for kanang learnings nga kanang soldier jud ani sa ato ang prod or like sa classroom basis, but really kanang to have it in a broader gali nga aspect like to influence it and to understand nga kanang in a real life situation. True. Muna ari na po ta sa itong mga bag-o nga mga host. So, kamo kanang unsa man inyong introduce yourselves unya unsa inyong mga expectations for KSM this time. Like, i-appeal na po kung ano ni appeal man jud mo. Unsa man push ninyo para mga appeal mo sa KSM. Sige. Ako una. Go. Pangutan na tulo ka buok. Sige, first.
Introduce yourself. So ako si Kaubang Benj, usa ka psychology freshie, and andam na jud kay ko nga muuban sa KSM. Psychological freshie. Andam na jud kay siya. Power. Yes, andam na kay muuban sa KSM para tabangan ang masa. Padulong sa kaugmaon nga sila ang tagag-importante. Grabe. And of course, ang para nako, ang expectation na to, no? Expectation ba? Expectation na ako kay mas maka-learn mo jud na. Number one is maka-learn jud kay aside sa giingon nimo ganina kabong siya nga kanang dili jud kanang dili ra kanang essential ang kanang imo ma-learn textbook wise kay naa jud dili man jud kanang constant ang naa sa textbook kay ang society is constantly changing. So true. Kanang sinati sa ilang adlaw-adlaw. So importante jud nga matagaan na tog pagkuan higayon kay kung dili wala pati may buwan, di ba? Legit, life never stops, so that's searching, guys. Koan, like kanon ni appeal ka or like kasi na-push nimo to join. Dugay na jud kay ganahan mo appeal. Oh my God, I'm so happy. Calling. Finally napili tayo, girl. Finally napili. Tawag na jud ko ni Ate Nico. Siya mo to. Of course kanang at heart, activist at heart jud for the people. Kana. We love that kadasig. UP. Yes. Para sa scholar ng bayan. Yeah. Mao na ang rason nga nang gusto ko mo appeal sa KSM. Oh my God, I'm so proud yun sa itong mga bago nga perfect. We love that. You guys are perfect fits just. Sige, ikaw Kaubanghan. So, ako day si Kaubanghan. I am from Bachelor of Fine Arts, majoring product design. Wow. So, as you can see, no, medyo, dili man siya very far gyud from the radio broad nga aspect. Pero, it's a personal goal gid nako to immerse myself in these types of kanang programs. And especially, na ako diri kay, I feel like I believe nga we owe it to the people to immerse ourselves in the community that we serve. So, I believe manggod nga kanang isip mga eskolar sa bayan, naagyud tay responsibility to address sad or to help in addressing these societal issues kay wala ra man gud tagibutang diri para lang mag-eskwela kay gikan man ni sa masa so ibalik ko na sa masa. It's the tax of the people, guys. Ato agid ng panghawakan always as we step foot in this university kay kinahanglan gyud nato na i-inculcate sa tong kaugalingon nga dapat gyud ta mo give back and to pay it forward. Actually no ganahan jud ko sa kanang diversity nato karon kay natay management, natay pol sci, natay psych, natay fine arts. So nakita jud nato nga wala jud ta napahigot sa atong mga degree programs kundi we really are using our skills to venture out para makatabang ta sa masa, di ba? Kay magamit man sa dyan nato kung sa itong mga na-learn, yung mga apply dyan nato diri. So, nice dyan kayo nga, we're not just limited to one program, but, you know, it's really evident nga the students in general really want to have the masses jud dili lang kay ang mga pulsar may ganang mutabangan nila or mga kuan naman mga comra man ang kanang makisalamuha jud sa masa dili kundi kita jud tanan. So mao na siya unsa man ang dapat at nga nato for this sem since aside from the new host unsa pa man atong mga kanang mga kalingawan pod for our viewers and our listeners. Sige, unsa man kauban siya? Kanang what if? Hoy, may pa what if? Nami sneak peek, guys. Kay kanang 'di ba? Ato nang naila-ilang ato ang mga bagong host unya. Ato na sad silang kanang venture out. Ato na sad silang kanang na kaila jud in their kanang specifics gud nga kanang ay kani siya kay kanang from fine arts nga she's not doing arts just for aesthetic kanang purposes but rather she's using art kanang in a revolutionary action nya sa ato asang psych major kay kanang it helps us to kanang understand the society and our behavior as well kay najud ba mga problematic people guys din ako ma-mention kinsa pero name drop na lagi sila kay na kasagaran siya naglingkod sa goal. Truly! Guys, what if? So, ato na siyang psychological analysis. Oo, niya ingon ana sa management kay masinatian pod nato ang dagan sa atong ekonomiya whereas in political science kay atong masabtan jud ang kanang ang class structure o kanang the governance itself kanang unsa jud ang pagdagan ana. So, aside sa ana nung kanang mga sneak peek sa atong mga bag-o nga mga hisgutan kay naa sad tay mga
postings na sa tay mga Yes. stories, mga news nga kanang pwede jud ninyo ikuan sa My Days ninyo guys. So what if maki-join mo for us for our biggest comeback na guna pa Miss Blackpink guys. Yati. So mo to siya no, dili lang ta sa My Days and kanang mga IG stories, mga postings kundi basin po di ay natin mga reels nga makashare ta sa different nga mga news nga ato pong i-feature diri sa atong mga broadcast. So mao na no, kamo unsa may ganahan yung makit-an sa Kauban sa Masa this sem aside from your expectations kanang unsa pa may inyong mga ganahan nga mga activities nato? Or siguro like mga topics nga ganahan ninyo High kanang topics. i-appeal sa ato other nga. Pwede sa nato ma-share sa ato mga lovers nga mga viewers. Wow. Wow. Minamahal naming viewers. Ako guro ang kuan gunahan kong i-discuss ang budget cuts sa mga SUCs, mga state universities and colleges kay labi nang apil ang UP system sa dako kaayo nga nominal nga decrease around 2 billion maguro to. Oh my God. And of course, prevalent kay na sa ato ang everyday life as university students nga tuwa natin hapit student spaces mo na manawag ang jutang expand student spaces and of course fund the facilities nga to gamiton pang adlaw-adlaw. Kay para biyan ako nga ang edukasyon biya ang magdagan sa usa ka lugar. If wala klaro ang edukasyon, wa say klaro ang kaugmaon sa usa ka lugar. So dapat jud na nato Legit. suryaan, di ba? Yeah, sakto jud na kaubang bench no kay especially karon nga kanang prevalent kayo niya uprising kay tanan ang kanang mga issues for instance like sa social media nga kanang gina-use jud nila ang Borges nga kanang word no without even really knowing kung unsa jud na siya niya ila pa jud this kanang murag attack nila. i-attack True. nila ang student itself which is very wrong kay namo na ihagit sa jud ang mga maminaw sila sa KSM o moapil og mga EDs para makaibaw ta nga nganong dili man jud dapat ang tao ang atong i-attack but rather the system itself. True. Kaya daghan man mga issue karon nga dili man jud siya like kanang sala sa tao good. Dili jud siya kanang need jud kalagutan ang kanang usa ka specific person ba kay Legit. it's really a systemic issue nga like it's been going on lang jud for so long nya mao na karon ang ato makita kay the effects man good of that issue. So mao na kanang dali kita maka-attack sa kanang tao without really like seeing what has been working behind all of that. Directed kaayo. True, misdirected Legit. jud ang anger and the pag-guilty and everything. So mao na no kanang nato diri para mas mapalaw man ang atong pagsabot sa lahi-lahi jud nga mga issue sa atong katilingban unya with the different skill sets that we have with the different Bitaw. learnings that we have as kanang host from different programs kay I believe mas fruitful jud ang atong mga discussions in Legit. the long run. So mao na no. So, kaya ato namang na dunggan ang kanang perspective with regards to that topic with kaubang bench. How about kaubang Han? Yes. So para sa ako karon no ang pinaka-recent yun nga issue nga ato ang gina-face especially as scholars kay ang UP-AFP Declaration Bench, of how Cooperation. So Yeah. kinahanglan gyud nato Truly. na siya mas mapalawman ug ato ang ma-amplify ug unsa ba gyud di ay na siya. Ug unsa man kadako ang threat nga uban niini sa ato ang academic freedom no kay I believe nga dili lang manggod kita scholars ang maapektuhan ani nga dokumento or nga agreement pero dako kaayo ni siya og ripple effect dili lang sulod sa universidad Yes. but most importantly sa ato ang mga tagsa-tagsa nga komunidad kay og kini makahatag ni siya og threat sa atong academic freedom how much more sa other nga mga universities how much more sa other colleges nga dili kayo ing anak ka strong ang ilahang security inside sa school premises so kinahanglan gyud nato na siya mas mapalawman pa og mas mastoryahan pag Yes. mahatag nga mas daghan nga diskurso about it. Exactly. Kay I believe daghan man sa tiyong wala jud kay ba kung unsa na siya ang UPFP, di ba nga kuan? So like naa jud ta diri para maingnan sila kung unsa man jud na siya, unsa jud ang implications ana sa ato academic freedom sa ato jud as students, sa atong lives lang jud as students, di ba? Nya ngano jud ang kanang campus militarization kay nganong against man jud ta ana, di ba? So mo na Correct. more na ang a few of the topics that we may be talking about in this semester. So, mao kato no nakasugod na ta sa atong discussion, nya naila-ila na nato atong mga hosts, ang atong mga new hosts for this sem. So, we would like everyone to subaybay, to continue to listen to us, to watch us online, and madungog sa tasa, asa ta madungog? Sa canteen and sa AS Hall, right? So, again guys, every 10
Ay, Every sakto ba ko? 11. Every 11 to 12. I'm sorry guys. So every 11 to 12. Tuesdays and Fridays? Yeah. Hala, sorry na. Nag-mental block Basta na ko. inyo kami madungog jud guys. Basta madungog mi ninyo. Bisan jud og ani nga adlaw kay pwede gid mo ate sa mga Facebook page. Paki-follow na lang sa doy. True. Promote. And napatay Spotify. True. So, mga katano, we are very thankful nga na minamo sa itong short discussion and we hope nga you will continue to stay after the short break. We keep going in circles. We keep trying. We ask the same questions over and over again. You don't tell me what you need. I don't understand what you want from me anymore. Unsa man jud, babe? Asa man ta mangaon? Maun na. Dapat naminaw jud ta sa nakaka-local before ta mihawa. This is a friendly reminder from Nakaka-Local. Naa namo tanan. Kalihok, kasadya, kadasig. Sa araw, sakit, kahit bubukan anong sa oras ako magutom, umaga, tanghali, nandyan ka lagi, Nay. Kung ano ang kailangan kong kainin, inihahanda mo. Kapag gabi na at akala ko'y tulog ka na, konting iyak ko lang, gising agad. Napakasarap sa pakiramdam ng yakap mo. Idol kita, Nanay. Mao kato mga igsoon, atong nadungog karong adlaw ang bag-ong makauban nato diri sa Kauban sa Masa. Ug dili rasad ka ng atong na welcome no, atong warm welcome sa atong mga bag-o nga kanang host, but rather ato sang natabian or like nahisgutan ang unsa di ang mga sneak peek sa Kauban sa Masa, unsa di ay ang Kauban sa Masa o nganong makighalubilo ta sa Batakang Masa. Yes. O dili rasad ka na kay ato sang kanang ato sang na-open ang discussion regarding sa mga possible topics nga ato ang ma-include here sa ato ang program and unsa ang ato mga pa-activities online. Wow, truly. It's wow good guys. Kana kay this SEMSAD, we're aiming for more exposure and more interaction pod with our viewers and listeners. That's correct. So, maupod na no, aside from that, kanang dili raman ta sa Kauban sa Masa pod mo try og halobilo sa atong student body, kundi we also have these different UP Cebu wide nga events. For example, naatay 1081 exhibit events, right? So, makahatag ba mo at ano mga guest hosts, especially from the fine arts, kay makahatag ba mo og explainer sa kani atong 1081 exhibit events? So, ang 1081 exhibit, no, it's a commemoration sa declaration adtong martial law. So, from the title itself, ang 1081 is the proclamation number 1081. So, dito na siya gi-state nga, gi-declare ang martial law during atong September 1972. So, para sa umalabot nga commemoration, no, daghan kaayo og kanang mga gipang prepare. I think ang different departments most especially ang College of Communication, Art and Design. Yes. And sa amo ang department sa Fine Arts, we are preparing sad an art exhibit. So, yes, very exciting kaayo kay makita ninyo ang mga nagkalain-lain nga mga art pieces, mga artworks nga dito nila ma-showcase kung unsa ang ilahang gusto nga ipahiwatig sa ilahang mga artworks regarding sa commemoration sa martial law. Especially makita pod nato no nga we are really trying yun to connect more sa atong viewers through visual arts. Kaya I think it's one of the most important mediums sad kay dili lang man tanan ma-communicate nato or maka-connect sa people through literary and other forms of art, but most especially sad kinahanglan pud nato na ma-explore kana nga form of art. So karong umalabot nga 1081 exhibit, no, ako ang ginaawhag pud ang tanan nga mag-visit and magtanaw sa exhibit kay makita gid ninyo mga creative kaayo nga mga paintings, mga installations, na apoy mga poems and other forms of art sad nga inyohang makita. True. Wow. Like I really like how we're using art for the people. Jud nga dili lang siya for aesthetics, dili lang siya for the design or for the clout. Ina na good. Like we really are using it to
spread awareness sa mga tao, diba? O nya, wala po ito napahigot sa one form of art, kundi lahi-lahi po nga forms of art ang ato ang gi-try o kuan diri. So mo na like exciting jud kay siya kay aside from seeing the talents of our UP Cebu students from different departments and actually kay makita po nato ang lahi-lahi nga mga stories sa mga tao nga naadjud sa martial law, diba? Kay we're also going to be talking about the lives of the different victims from ay kanang dili lang sa Luzon nga mga victims kundi diri jud sa Cebu, diri sa Visayas jud nato ang mga victims jud. So by sad ana no kay kanang ato sa jud makita ko unsa jud ka dedicated ang ato mga fine art students nga kanang ila jud gina use ilang skills to kanang influence others in a way nga positive siya nya. It's giving me revealing the truth. Kay imagine there were peoples nga kanang although maglisten sila understand in a kanang diba different ba jud ang ato ang way of kanang learning kay na may uban nga visual learners. So kana no kanang gamit jud kaayo ang kanang arts nga ginahimo sa ato mga fine arts students kay dili ra jud kanang makita nato nga ay nindot ni siya mapagkahimo the details itself but rather the lesson or like kanang the message behind that kanang artwork kay kanang ako personally kay I'm really kanang keen of kanang moadto og mga museum. So, sa museum girly jud girl. Pero at first kay it's also kanang my understanding nga kanang dili ra ko naadto sa art or like mga museum or like mga art person whatsoever nga kanang makakita kog ingon ana ng mga ginabuhat sa ato mga artistic people kay I thought jud pag una kay wala ra like ilara na gihimo kay just because they have like the talent like they have the skills and then something pero eventually kanang sa sige na ko og adto sa museums kay kanang kabantay mo lang like kanang na sila marag short nga description nga pero kang hala unsa meaning ani and then eventually you're gonna find yourself nga kanang nag-search na ka so kana no avenue gyud siya sa kanang pagpukaw sa masa nga kanang you're not kanang wala nimo gikuha ang ilang autonomy nga kanang pugso nimo sila pagpasabot but rather you're doing it nga kanang in a way nga sila mismo ang maganahan jud bitaw so kana aside from the artworks ikaw Kauban Benj unsa man imong gi-look forward sa kaning 1081 exhibit nato? Of course ang artworks are number one. Truly actually I think we all are excited for the artworks. Makita sa mga kuan ikaw pa bang hanaba kay artwork dito? Wala kay medyo busy yung person. Perfect. Pero na next year diba? Sige. So aside sa artwork, of course, is the stories. Yes, actually. It's an avenue, it's a medium for them to express the stories kay the best way or the most kind of expressive or most captivating way biya to express your story and your feelings is through art. And especially visual art, nga makita jud nimo ma-disturb jud ka sa unsa jud ilahang na feel when naghimo sila or ilahang na feel when nagsabot sila sa story. So of course, mo jud na akong pinaka excited for. Nya, kuan sad no, dili ra jud kayo ang kanang mga artworks like paintings and other medium of arts ang atong makita or like ang ato ang kanang delve ato ang self in the 1081 exhibit event